asa sila gakuha mga higala og data. Pero ingon ni Abante, pahinahon na lang nato kay wa man kuno, di na kuno sikat. Sige daw eh. XFM Katropa. Ako naniniwala ako na the Vice President is not as popular as before. Naniniwala ako na nakita na ng taong bayan ang nangyayari. And I think that they are deciding. They are actually looking now for evidence. Oo. Yung survey na nakalagay, the more than 50% ng taong bayan tumitingin na ano ba talaga ebidensya. Oh, palagay ko, Pastor, nabawasan na Pastor, ang, ay pamakka ka. Pastor. Tor, una-una, dito sa tao nga daghay gihatag, daghan say pangayoon. Ana ra ba gyud na siya, no? Kadtong tao nga gihatagag daghan say pangayoon adto. Kung ikaw gisangunan kag responsibilidad nga dako, pag-abot mga higalas panahos panudya, sudyaan sa gyud ka, singlan sa kagdako. Di ba? Nanitan, lahi siguro mga higala ang pagpaningil sa Ginoo ngadto sa pari sa pastor o kung sa pay tawag nimo sa imong kaugalingon. Ngadto sa mga tao nga walay katungdanan sa simbahan, no? Kuana basta nagbinuotan lang ka diha. Subay ka sa mga lagda. Kinasing-kasing ba? Kanang binuotan niya kasing kinasing-kasing, di nang binuotan nga para pang vlog lang, di na mao. Bullseye. Bullseye. Pero kung diferensya sa kung obispo ka kay moingon gyud na nga naa kay 20 ka buok kung obispo nita sa Roman Catholic, no? Naa kay pari 100 ka buok. Nya kamo may niingon nagbuhat mo og balao ninyo nga di mo manggiminyo. Nganong nagsige man nagpamuntis ng inyong 30 ka buok diha. Ay! Di ba? Mag-agad ba gud sa atong responsibilidad? Mga kaigsoon, ito nang inig pamilyado ta. Kinahanglan gyud nimo mga higala nga amumahon imong pamilya, no? Kay kamong mga gikasal na, di ba? Kanang kasal na to mga higala sa magyapon na sa ubang mga ubang sekta. Mao ra man ang purmahas kasal sa Pilipinas. No nga. No, ay ini bang pahimangnuan ka nga sa imong pagkapamilyado magmatuto kag mga bata, no? O imo silang agakon nga mamahimong maayong Kristiyano o mamahimong mamayong Pilipino mga higala, both mangguna ana mangguna siya, no? Wag kuan ka, no? Kita nga mga tumutuo, mga igsoon, kita mga Pilipino unta hapsi man gud aning Pilipinas ba? Kung kining atong mga gituan kabalo lang ma-apply. Ang kapait man gud kay ultimo ang mga leader-leader sa simbahan mga higala, di ara man maayo sa ilang mga magpa-video, maayo diha, no? Pag abot mga higala kanang uban diha manawagan, dapat kuan ta kanang kabusta sa kuan. Kabusta sa diwa. Timawa ta sa atong mga buhat. Pag tanaw ni Mamegala, nindot bagay mga sakyanan. No? Dapat kay bawat ang mag-antos niya. Pananglitan, pari ka mga higala niya. Sikag walig pag-antos. No, kay bawat ang mag-agwanta ba? Hingana ba? No? O niya pag-antos sa imong kumbinto, mga lata rang saging may. Ay! No? Mga lata rang mga higalang kuan. No? Ayan na, sana tututirahon kay dire lang ta kang bishop man daw ni siya. Basig bishop ni sa chess, no? Pangmayon kag bishop mga higala, dako kag katungdanan, no? Bisag asa siguro nga sikta sa kuan, denomination sa namang tanan man siguro ambot lang napoy ubanwa, no? Elder maguna siya, episkopos. Mga katropa, but pasabot maguwang sa pagtuo. Maguwang ka mga higala, mura na nagsumagsuon. Kung maguwang ka mga higala, igbili na sa imong mga manghod, mulakaw na imong ginikanan, igbalik ana. Kung nagkayamokat na, nangabuak ang mga itlog sa pugaran, kaya mo ba na mong trabaho sa una pag manglakaw ang kuoto ng mga itlog sa pugaran, ay, sorbihon tanan? Balag matuhakan ka sa himungaan mga higala. Blima na na. Kuoto, panganaon ng mga pugaran, no? Pag-ana na. Murag mga tugais. Lagi kailan mong tugais nga bitin? Kana mo kaong itlog mga igalas manok. Manuyo pa yung itlog. No? Kung maguwang ka, ikaw in charge. Diba? Ikaw in charge sa itong much lower sa imong edad. Mura sad na may gala sa simbahan, pagtuo. Kung maguwang ka, elder ka, obispo ka, kumbaga. Mga kaigsuunan,
Siyempre, naay bugat nga responsibilidad sa imong abaga nakasangon. In charge ka ni mga tawhanan Kung mali ni sila, mo apply po siguro ang command responsibilities Ginoo eh. Lagi. Imo man imong trabaho, anong pasagdan man nimo na. Ano na siya? Kini kay obispo man doon eh. So ato lang na sila pahinom man na nato ni si Bishop nga, Bishop. Lami ra ba kay kagrilo Bishop, no? Bishop, lami ba kay sakyanan Bishop? Maulaw siguro ta na may gala magsigig wali nga. Kay bawat ang muantos nya nga atong sakyanan Cadillac. Ay! Bitaw no? Okay na gitudlo sa mga seminaryo kaniadto bay. No nga di mangandoy ang mga butang kuan na sakyanan mga ana. Pero natingadyo ko sa akong mga kaila inig kapari may galang unang gipalit pick up gyud. Ay! Tingadyo ko ana ba? No? Ngano ka no? Gamit pastoral reason may tawag pastoral reason. Magamit nimo iadtog bukid. Kay mo serbisyo kas mga tao. Ironic ba no? Di ba ka Ralph. Dili ba ka kuanan maghunahunaan na Ralph? No, kana bitaw magawali, mga pastor ba? No? Nga na alahas. Ninutog sakyanan. No, nya ninut balay. No? Unya magbalik dos membro nga kinahanglan nga kabus gyud ta no? Sa diwa, espiritu ana. Hibaw ta magantos. Unya, imong subayon ang kinabuhi ba? Matay humok man kay kutson bay. No? Unsa man na siya pribilehiyo? Di siguro eh. Kay lain man kayo, mas ninot man ang kanang atong giwali, mapuy-an na to. No? Kanang kahibaw ta mga higalang kung magbalantay kas karniro, manimaho jud kang karniro. Ana man na kung shepherd ka, amoy sheep gyud ka. Lain sa kayog shepherd ka unya amoy kuan ka, no? Amoy kwarta. Pero wala na nagpasabot mga higala nga kanang dapat pobre sa gyud ka, dili man pod kay entitled man sa ka mga higala nga makakauglami, no? Entitled man sa ka mga higala nga makatug og nindot. Pero kung kanang imong mga propriedad mo nay maghatag og division kumbaga mo nay imong kuan ba kanang wall mga higala unya matawag na noong kag hypocrite. Wala. Ipit ka diha. Bullseye. So, kini si Bishop man gud siya god, no? Bishop man daw di siya mga higala. Bishop. Nice ra ba kita grilo Bishop, no? Hindi kita grilo ay, no? Mahalo sa kitang sakyanan. Mao ba ni siya itong nagwali nga ang demonyo kuno makabless po kunog tao? Mao ni no? Bishop, mali gyud nga theology Bishop, bisag asa pa bisa siguro kung siyang siktaha ako mangutan mo tungoyon mo ana. Nya kaya pud kuno mo bless ang yawa, may gala mo bless po kunong yawa dili oy. No. Dili ka balo na wala. Anong muhatag man na siya wa may iya ning kalibutan na no? Tinuod lang. Buo ni siya nagwali na nga tanawa daw inyong blessing. Kay basin daw anyong blessing may lagikan daw sa yawa. Yawa ni pastora no? Pwede day na? Ambot og tama ba niya ba? Mali para sa ako di gyud na di kumutuan na. Di ko kumutuan na bay. Nya mo bless pud ang dautan? Dili blessing tawag anay. Kada kung bungot sa itoy na. Kung iyan nas dautan, dili blessing na. Ingon si padayon na nato ni kay matod ba niya di na gido sikat si BP Sara. Pero pastor, istorya tinuod pastor kay sa ba nang mamakak no? Sa man nang mamakak. Ano mamakak man ka? Nya karog mapamatod na to nga sikat gyapon. Labi. Di man punta kaingon may gala nga. Di punta kaingon sa Ginoo nga Lord dito na ibutang sa pinakainit nga. Di punta kaingon ana Ginoo ra gyud paigoan eh. Bullseye. Bullseye. Pero kanang ingana yang istorya, dagbakak yun na.
Di kuno sikat para nimo. Butang yung tag qualifier nga alang nako dili na. Pero moingon ka og magamit kag porsyento na. Masukog yung mga tao ana bay. Sige daw. Padayon daw. XFM Katropa. Ang rating ng ating Vice President ito, dapat tinan niya na maigi na pag tinuloy pa natin ito at makita ng taong bayan ang mga nangyayari, palagay ko, I think the people of this country will decide on what is proper and what is right. Tama ba yung 85% of Filipinos want the trial to proceed? Oo. Parang ganun eh. Oo. They want the trial to proceed. And 57% of them would like to see the evidence. Which is okay. Sa akin, sinasabi ko, sana hindi maging exercise of politics ito. Dapat ito, makita na ng taong bayan, makita na impeachment court mismo. Itong ebidensya, ito, nakalatag sa inyo. Dahil lang, Bishop. Asa anak ebidensya, Bishop? Asa na dapita katong way notaryo? Diba? Asa ang ebidensya katong notice of disallowance nga mugna sa unahuna sa auditor? Nga wa madlang gani paminawag patubaga di ay ang Office of the Vice President? Kana nga ebidensya imong pasabot? Asa ang ebidensya kanang Mary Grace Piatos nga pangan? Nga wa gani di ay maapil sa notice of disallowance kay nganong di man maapil? Nganong apilon? Mga kisunan nga gi-allow man di ay or wa may problema di ay kumugamit og mga aliases. Di ba? O nganong wa sad maapil? Mga katropa. Kay pwede raman di ang acknowledgement receipt. Kana nga ebidensya imong pasabot, pastor? O bishop o sabay tawag sa imo? O representative Abante, nalibog naman mi sa imo. Perfect example mga higala ka ng mga kuan bitaw. Mga religious leader kaniadto sa panahon sa Ginoo nga kalaban kay niya. No? Kanang iyang sawayon sa una bitaw nga mga bitin mo. Oh, no? Mura mog mga lubnganan. Puti sa gawas pero giulod sa ilawom. Hawa na. Kasi nagtuo mog dito komentarista ang Ginoo mga higala, no? Komentarista to eh. Kuya sa dumanaway. Makakita siya mga diba, masaha lang sa Biblia, di ba? You brood of vipers. Grabe na kalawom na. Yo, kamo, mga bitin mo. Sabot niya, mga parisiyo, katong mga relihiyoso, pero mga bigaon. Relihiyoso pero kawatan. Relihiyoso mga higala pero masinahon. Oh. Relihiyoso pero garboso. Relihiyoso pero bakakon. Mao ba na nga ebidensya ang ingon nimo nga gusto makita sa mga tao? Sama na nga ebidensya kay ligon kuno kaayo. Kana mga ebidensya nga wa man notaryo he. Kana mga ebidensya nga wa mapirmahe. Tapos ang ipakasa may gala ang defense kay wa kuno mo tungas pre-trial. Og ligo ninyong ebidensya may pre-trial o wala, ligo kag ebidensya nganong hadlok man ka. Diba? Alas 9:04 na mga higala. Sumutuo ba mo niya? Nga kuno mga higala. Di na kuno sikat si Bipisara. Gumikan kay nakita na kuno sa mga tao mga higala ang ebidensya. Yun na pa. Unsang ebidensya hagot? Bullseye. Bullseye. Asa ka na siya gikan anang info pads o kung kay baw. Mo lang nakapait lagi kuan ba no? Lain man ko paminawon. Bay pastor ba unta, no? Nya magwali nindot og mga nya ana bitaw maapil sa politika. I mean, bisan pag pare ka, pastor ka, unsa ka, may gala imo man ang katungod, imo man ang right, maapil sa politika, magpapili, it's your right, but for dili ka din sa purposes, no? I-separate na lang, no?
barugi na lang. Naaman ka diha, gadakag daghang tao. Barugi na lang. Yada ka. Kaysa gamiton pa nimo ang imong mga tao, which is ginahimo sa uban. No? Gamiton pa nimo imong mga tao, mga higala, para makasud lang ka, mga higala, in the arena of politics. Nga kabalot Bay, there's nothing holy in it. Ambot lang ninyo. Pero para nako mga higala, kung man naman ninuod ka, ninuod ay imong pagserbisyo, well, ayo man na, balaan man na bay. Pero og isa ka sa naghipos og malita, ambot lang, no? Di lang ko muhukom sa nimo pero ipo ko kapasalig mga igalag dawatong kaslangit. Ay! Di ko mahukom pero di sa ko ka-vouch mga igalag mo ingon ang Ginoo si suod bay. Kay murag daga magagdalang malita butang na diri.